This morning mga kapuso, we are lucky enough kay manhuntok ka naton aura ang usa sa nagpaluyo sa sikat nga dance group sa Dakbayan sa Davao. Siya ang head choreographer sa Davao's Pride and top performer dance group nga Santa Ana Performing Arts Guild. Let us welcome Jade Pinaya. Good morning Jade, kumusta ka? Good morning and Madayaw, Davao. Una sa tanan, we are so proud sa inyong success. How does it feel nga ang grupo nga ang tumong ay makatabang sa mga estudyante to enhance their passion sa dancing kay daghan na kaayo og na-achieve? For me, for us, sir, is overwhelming jud kaayo ang feeling namo. We are so grateful nga naagid mi mga product na one of the best. At the same time, naga-excel gud sila sa ilahang field. No? At the same time, makataba gud sa feeling kay ginadala gud nila until now ang ilahang mga na-learn sa muang group. Jade, ang Santa Ana Performing Arts Guild, mausad ang champion last Indak-Indak Kadayawan 2019. And aside from that, naasab mo yung mga back-to-back championship and you even compete sa mga national competitions. We wanna know kung unsa nagsugod ang pagbuo sa inyong grupo. Well, actually, the group started way back 2008 sa Santa Ana National High School. At the same time, gitukod na siya na grupo is because nakita namo nga naadyo mga potential ang mga og talentado gid kayo ang mga estudyante sa Santa Ana National High School. That's why nagbuo mi og isa ka grupo which gitawag namong Santa Ana Performing Arts Guild kay kabalumi sila passionate kay sa ilang passion. At the same time, naag-open last 2008 ang Santa Ana National High School og special program in the arts which is dara pud namo ginakuha og bases ang mga bata which is ginakuha pud namo sa among dance group para ma-enhance more ang ilahang talent. Yes, isa sa tumong ninyo ang mahatagan ang mga estudyante nga misalmo sa grupo og scholarship. Can you tell us more about that? Yes, sir. Sometimes, mga good sir, is na ay nag-offer sa mua ng mga directors from different colleges and universities na gusto nila is kanang mga bata na gipang-train namo after nila graduated sa Santa Ana National High School at the same time sa Santa Ana Performing Arts Guild, gusto nila nga ipadayon ang ilahang passion. That's why ginapasa namo sila sa uban ng mga universities nga kana pong mga pasok sa ilang standard at the same time pasok gyud kaayo sa ilahang criteria na mahimong scholarship gamit ang ilahang talento. Jade, unsa ba jud ang sikreto sa Santa Ana Performing Arts Guild nganong sige man mo ma-top placer or winner sa competition? Ang number one secret lang gyud namo sir is love what you are doing. Mao lang gyud na siya sir. If i-love gyud nimo kung sa imong ginabuhat, naagyoy success, naagyoy siya mo tubo, no, naagyoy kay anihon despite of kahago, kapait, mga trials, no, dili gyud maiwasan na kanang love mo gyud na siya ang amuang number one. If kung wala gyud love na wala gyud love makita o wala gyud kay love na gina-express sa imong ginabuhat, dili gyud siya makuha namo kung unsa man amo na-achieve karon. Since known na ang inyong grupo sa Davao, unsa man ang mga disiplina nga inyong gipatuman sa inyong grupo? Actually, number one discipline gyud namo sir is be responsible sa ilahan yung mga commitment. At the same time, kailangan gyud responsible pug ka sa time. Like example, rehearsals, call time. At the same time, inyong priorities. No, kailangan balance na siya. Dili pwede nga out of focus ka. Kailangan focus ka kung unsa ang imuhang goal na i-achieve. Mao na ang isa ka number one secret na mo. That's why daghan bang achievement dili lang din sa Davao, even national, is because grabe amo ang time sa rehearsals. More than 8 hours mi nag-rehearsals. Kung pwede, 12 hours a whole one day. Kaya ano na muna siya for the sake lang na ipakita gyud namo nga ang garbo sa Davao. Sa kadaghan sa mga estudyante nga inyong natabangan og daghan na sab mo og achievements, unsa pa man ang mga plano ninyo sa grupo? Actually, nag-come up na pud ni karon og pud na project. Well, otherwise naga-meeting na pud ni karon kay nami buhaton na murag charity works kay para makatabang mi naga-free workshop ni karon sa mga young people nga willing gud maka-learn pa all about dancing, not only about 11 tribes of Davao City, also the other genre of dance like cheerleading,
hip-hop, at the same time, di gyud po damo biyaan jud ang atong kultura, nga which is kana gyud ang pinaka-importante matatak sa ilaha. So naga-free workshop mi, mao na siya amo ang goal. Maybe this coming last quarter sa ato ang 2A. Lastly, Jade, unsa man ang inyong mensahe sa mga kabatanunan nga gustong i-pursue ilang hilig sa sayaw o any upcoming events? Go ahead. Actually, if na-adyo kay dream, ina kay goals sa inyong life, ipadayon gyud na siya. It's because no one let us na mag-down na, kundi ikaw lang gyud sa imong sarili. If kung naman kay mga hadlang, kung sa man ang mga problems nimo nga, di nimo siya ma-achieve, no, kailangan nimo pangitaan gyud na siya og way, meet halfway gyud na siya. Kay kana siya, isa na siya sa factor sa ato ang mga kabatanunan nga maka-gain gyud tag, aside from maka-gain tawag scholarship, maka-gain po na siya sa ato ang confidence as a better person. So kana siya, gamit na po na siya sa ato ang life, no? Di lang po kay tanang para lang sa ato sarili. Of course, kita po, ikaw, kamo po, maka-help po mo sa uban na ma-inspire din nyo sila. No? Kaya di lang pwede nga, as a performers, dapat nang good ma-inspired nimo sila sa imuhang talent. That's why, daghan ni og mga tao nga, daghan pong tao nga mo apisa mo kay ano gyud namo ang ilang talent, gina-push na mo biyan kay para ma-enhance gyud siya. Muchísimas gracias, Jade, na dito yung ora kaya dalit to kanamon aki na At Home with GMA Regional TV. I would like to say thank you sa At Home with GMA Regional TV sa imong gihatag na opportunity. I hope na unta maka-inspired ni sa uban teams also sa Davao City na mag-excel pa, and not only just for money, it's all about talent. Tutok lang mga kapuso, kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV.